everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Buutan si Erning. Matinahuron siya. Usbon ako. Matinud-anon. Kung magminyo kag militar, si Erning mo ay minyo eh. Dili abusado. Wagid ko'y nakitang timailhan nga abusado ba siya? Ligdong si Erning. Kundo na may parihas niya diha sa kampo pero maihap lang. Ang kadaghanan naa ang tanang hiyas sa pagkadautan. Naa ang tanang karakter sa pagkadautan. Ingon ni ana si Erning, lahi kay siya kay buutan man, pero usa siya ka militar. Kauban na sa tao ang maghinuktok. Pero kining imong hinuktok. Hinuktok sa kabalisa. Hinuktok sa kabalaka. Karon, may pagduha-duha ka na sa imong kaugalingon. Managana ka na sa pagsabot kung unsa ka ng klasiya sa pagkatao karon. Unsa may imo ikasulti manasalvi? Tinuyo ni? Uwa lang tama nga mao ni mahitabo. Pero kung maingon ko nga wa ni nako tamha. Pero ako sing gisultihan nga milimudan ko ni atong una nako siyang nakita. Sa may husto. Paglimod bas tinuod, nga sa una na kong kakita niya kipati na ko lahi kayong pagpati. Nga sukad-masukad kato pag yun ako bati Lahi ang kugma nga to sa ako mga kinikanan, sa ako mga manghod. Lahi ang kugma nga to sa katawan. Lahi kining kipati ko karon. Pagpati nga estranyo kung mulimod ko nga wa ko mahikok man ni Erning. Tungod sa imong pakigbisog alang sa katawhan, gipatay ang imong mga kinikanan. Gipatay ang imong mga igsuon, imong mga manghod. Gipatay sa mga militar. Mga abusadong mga militar, mga daotang mga militar. Mga salbahis nga mga militar. Mga mananap nga mga militar. Mga demonyo nga mga militar. Ito'y sila ng remening madaog-daogon. Ito'y sila sa diktador. Mao ka na'y ligong hinungdan nga nung nga nagkumpayot ka sa hait kayong suwab-sud sa dugay panahon. Nanumpa ko. Kutob sa mga pasista nga kumakita, pungkutan ko sila-silang kinapuhi. Unya karon, naunsaman ko. Ngano ko? Gibiyaan na tingali ko sa mapula kong kaag. Ug may anam-anam baka kiningat to sa iyang pagkaupat. Ug kang kaispiso sa kaisog sa duko sa prinsipyo ug baruganan sa mapulang pagtuo anam-anam na kining nagkausap ngadto sa iyang pagkalasaw. Kigugma ko ang sakop sa kaaway sa kong katawan. Gimahal ko ang sakop sa kaaway sa prinsipyo ug ideolohiya sa mga gidaog-daog. Tungod kay dili salbahis, dili mananap, dili demonyo si Erning. Gimahal ko si Erning manasalvi. Gigugma ko cute si Erning. Kung buot yung sabton,
Managsama ka mong baruganan si Erning. Apan sawha pa mo mga tao. Daan ang nagbutang og balaod nga ang sama ninyo ni Erning may kibadlis ng utlanan. Managlahi lang ang inyong gipanumpaan. Vicky, mituo ko nga ang matagtaw sa kalibutan may iya-iyang assignments. O kay assignments kinahanglang buhaton. Kinahanglang tumanon. Nag-NPA ka kaniadto. Ug usa kadto sa imong assignments. Ug karon nasabot na ako nga mao na kini ang final nimong assignments. Ug mauusab si Erning. Ang final niyang assignment mao ikaw. Kung maayo lang ang pagkatuman sa imong puluhaton, para nako, dili man perfect ang tao. Pero at least makaingon ta nga almost perfect. Basin ang gugma sa usa ka NPA ug usa ka militar, mao ang maka-almost perfect nga relasyon. Kamong duha si Erning ang maset as an example nga ang pangandoy ug tinguha man nagsama nga mao ang malungtarong kalinaw ug justisya, ingon man malungtarong kaangayan. Ayaw ka balaka. Ayaw na pagduha-duha. Og ayaw pagduda sa imong hunahuna. Tungod kay mahigugmaon og kagawasan ang mapulang manggugubat. Og kay mahigugmaon man sa kagawasan, dan isipa nga gihatagan mo na og kagawasan ang dugay mo ng kibilanggong pagbati sa gugma. Kinsaron. Manasalbi? Vicky? Siguro karon. Lakaw at tua, basig unsay nahitabo. Goryo? Kaya akong tuyo, Vic. Nalakaw, Miss Erning karon yun. Asa? Ay, kundi panulti ha. Natultula na ang dakong training camp sa NPA din sa Samar. Ug amor sulmon. Baliw taon. Ayaw yung taon nag-isultis lain, Vic ha. Hain si Erning. Kaya sa kinan, iya lang kong ipadalian hindi na aron paibaon ka. Sige, atal ko. Basta, ay taon kisulti niya. Hari na ko. Ang kampo sa barangay Salcedo? Dito ko gikan man ang salve. Dito ipahigayon nga among tigom nga muhilom una ko sa kali o sa partido. Unsa karon imong hunahuna? Dili pa tingali uhay. Imong pahibawon ang mga kauban? Apan wala ko nahibaon ko na magpuyo karon ang mga kauban nga niya maglihok sa patag. May nahibawan ko. Ubani ko man ang salve. Di noon kayo mo klaro, Sard, kay ngit-ngit man. Pero di mo kaangay mga utana kung gibati ba kahadlok o kaguol si Vicky. Natuloy mahadlok kong balakag siya, gubat ko niya tuon. Oh, kalaw. Basi ikaw inoy, batig hadlok, blaka di ha. Wa ko'y kahadlok kaning trabaho aguryo. Musamot noon nga mag-amping kog maayo, upon anang kaisog, aron buhi gihapon kong makita sa gimahal kong babae. Pindutan ni mo ba yoy? Ako taon ani, wapag yun. Nagsaloy kilo yung taon ko aning, I have two hands, the lip and the lip. Si manasalbi lang kaya akong pangyabon ba sa? Kaya bisig idara na, lingin kay glubot, oy. Puro ka itong karaan, itong bula, sana ka buwit. Porbida. Oy, ano ka, oy? Hilom ka. Oy, sorry. Bantog na ni Hilom. Kuputi kang rosaryuhan. Ay, rosaryuhan ako. Ay, hindi aram di ako maling kwintas. Sorry, Sarge, ha? Di na ako malagas. Kuptan ko nila nga akong rosaryuhan po. Pero, Sarge, nag-okay pag mo ng salbido? Di ba? Sarge, si Rick? Mauni. Oh, dili ka lang sa motor. Ako limuson. Salamat ka nagkasabot ka sa kong kahimtanan, Salve. Sige, dinala ko sa motor. Ari na. Billy! Nagmamatapang ka mo? Nagmata pa di ay. Gablihan ang pagtahan. Pasura sa mana, Salve. Wala naman raan din Salve. Ay, manhirahangayan. Dili pa may lumakatira. Dili hira mabalikan ni Salve. Ha? Kaya ano man ngayon?
Nahibaruan ako nohan mga pasistang militar and training camp Habokid and Salsito. Hastaan mga sip houses mapulang manggubat ini sa Tuminamos. Amo ba? Kay ano man ngayon, may adat Maidor? Han mga kaupod ha kagiusan? May ada man ko no. Hinuman? Hinuman kuno ang nagtraidor? Ay kaupod ko nohan una. Kaupod kanyan to sa kakiusang nga naglaylulay una yan ha. Kay hinuman lagi? Kilala na itong here. Ay hinuman lagi? Dili ako nakatuod kay usahiya ka tinapura na kalihukan. Sinaligan siya sa kakiusan. Ano man? Babae o lalaki? Babae. Si Kaliwanag? Oh, si kaliwanag ang naghatid ng amo nga informasyon nga duhan mga pasista militar. Si Kaliwanag? Ang traidor? Maharam ka pa nga dako nga buhi kaliwanag. Gibati na ko, dako kaayong kalibog. Buhi man o patay Kaliwanag. Pasaylua ako nga diri ako matuod. Dili ko mutuo sa maong balita nga Kaliwanag mauhan traidor. Pamilya ang pamati anay salpi. Diri gud ako matuod ito. Dili gud ako mutuo ani. Siring ko pamati anay. Sige, mamati ko sinyong. Sa ato pa? Doon na lang kay Taguryo. Ni anata din hindi pita. Yes, Sarge. Doon na lang kita. Ibaw ka na si mong buhaton, ha? Radyohan ako, sige ba, Sarge? Ikaw nasa tahunong. Move it! Okay, Sarge. Putapon ko na rin sa'yo. Ay, Diyos ko. Tinuod ko. Balik kong tatihapon kong buhi sa kampo. Ano ka, Sarge? Waman! Ako mamatay yung saon taman. Mamuna itong kinabuhi. Gasog gamay, patay! Natao-tauran man si Manasalve. May apli na ang pultahan. Ato na sinyong. Malakat na ako sinyong. Asik kapag hero. Amping. Dahil na salamat. Hinuig mo kaupot. Ako na pag-umangkon. Babae, lalaki. Lalaki. Amping na. Paanda na dayon ang motor. Palagsihi ang dalagan. Aw pakuski ang dagan sa motor. Vicky, Wa ka masulti. Wa pa ni mo tubagang akong pangutana kung sa resulta. Imbis dali ka ra kaayo unta dito, kay igol ang magpahibaw nga sulngon sa mga pasista ang kampo sa Salcedo. Pero wa na'y mga mapulang manggugubat din sa Tuminamos, Vicky. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.